challenge pa kanan ko na mong tabliya, sir. Boy tapang naman eh. Nade boy tapang sa doa. Boy isog no. Sige. Ready? Okay, 3, 2, 1. Kaya mo doon yung Facebook. Maayong gabi, ako di ay si Janji Gonzales ug welcome sa atong pinakabagong show sa Magstorya, ang Si Kwati. Guys, karong adlaw magsikwati ta kuyog sa atong pinaka sikat ug pinakangilngig nga guest. In fact, Roy, kibaw ba ka nga kaning sikwati unta every Saturday 7 PM, di ba? Nya kay di man ka ma-available, ako yung gihangyo jud nako si Kevin nga, Kevs, si Roy man gid akong gustong ma-pilot episode nga guest. Pwede ba nga ato lang i-move to Monday or whenever ka available, nya bahalag dili Saturday, basta ikaw gyud ang maunang guest. Unya pasalamat kay minimo Roy nga na interview jud ka namo karon sa kani nga show. Unya guys, kani atong special guest, kuyugi ko ninyo, dungani ko ninyo, ato ni siyang lisod-lisoron, kulikuton ug ukay-ukayon. Dili na nato dugayon, nailhan naman ni siya, sikat man gyud ni siya nga hugot master ug pinaka iladong Bisaya nga vlogger, social media influencer ug unsa pa diha. Atong i-welcome atong pinakasikat nga higala, si Roel Ukat aka Medyo Maldito. Yay! Hi sir, my gabi ko sir. Thank you guys sa pag-invite na ako na si Kwati. Grabe, it's a pleasure nga ako gina nasa pilot episode, no? Oh, Roy, so akong pleasure. The pleasure is mine. Anyway, Roy, before Yes, ta magsugod, let me explain, no, na may mechanics kaning gihimo nato nga bagong show sa Magstorya. But before that, unsa man imong giinom, Roy? Kay mao ra sad akong imnon, mao atong tagayon. Sir, na ako ikuan tea from Okay. TWD. Grabe na gini nga ko promotion. So, So, sinabi ko dito. kung unsa imong imnon, mao sad ako magtiisad ko. Yeah, Oy, guys, kay Bobo mo gipadalan mi nila before few days ago, gipadalan mi nila ani si Kwati. Ang suda ni kay tabliya na yung mga tea. So thank you kayo ani nga kuan. Sa ang tea karon. Tungod gini ninyo sir. Salamat kayo. Og hi sa atong hi sa atong mga 20,000 viewers. 200 pa day. Anyway, Roy, ako gi-explain nimo kay nipili naman ka nga magtita. Let's join sa atong tea. Unya mo cheers ako nimo. Cheers, Roy. Cheers. Para sa atong one. Ha? Mao ni atong Congratulations Kwati. nya, Roy, ako explain nimo ha ang mechanics sa atong sikwati. Kibaw ka, naami ipakita nimo nga mga flashcard. Unya mupili ka, sikwati or tea. Diya? Karon kung imong pilion sikwati, ako'y manguntana sa question, di ba? Based sa kanang flashcard nga akong ibutang. Kung moingon kag tea ang imong pilion, you will have to spill the tea. So ikaw ang mustorya sa naa sa flashcard. So ako kang pakiton sa flashcard nya pili ka unsa imoha. So ako sang ipakita nimo nya pili na dayon ka kung sikwati ba or tea. Basta kung sikwati, ako'y mo pili, ako'y mo muntana, unya kung tea, ikaw mo spill the tea. So, nararoy ha, first na kong koan. Seryoso, love life. Si Kwati. Pa, ay si Kwati ko ba? Ala, ako'y mo question kung Mutan na sir, kay para ganahan ko ikaw mutan na. ay, narabay panultihon sa Bisaya, Roy, nga kung kani bitang sikwati, di ba? Naam sa saying sa Bisaya nga basig masikwati ka.
Usa ilang pa sir. ilang pasabot ana kung sa Bisaya pa masikwati murabag mabutang ka sa alanganin or Okay. mura kag mabutang into a kanang spot nga murag masikwati gyud. Anyway, Pero, Roy, kay love life man ang imong gipili unya niingon sad ka nga sikwati. So ako nalalay manguntana. Yes, Una na sir. kong panguntana, Roy, mo matter ba nimo ang gender or ang sexuality sa gugma? wow. Very nice question. Very interesting, very controversial. Dili. Kuan. So matter ba ang sexuality sa gugma? Syempre dili sir. Kaya love kay wa mo gina gender. Kanang kuan sir, kanang mga labels from anong nadya, labels kanang boyfriend, girlfriend, labels ra na. Kay ang love wa gina siya gender. So kung love nimo sa katao, di mo may kapili niya kung love nimo siya or basta kay love is love sir, di ba sir? Tinuod jud. So kung malalaki, lalaki, babae, babae, that is still love, di ba? Love is love. Mao gyud, Roy. Unya, talking about love, kay ingon ka, di man gyud mo matter ang gender sa gugma. Nahibuong ako kay magsige mo kag post nga nagbuwag na mong snake. Si snake ba imong uyab, Roy? Sir! Sir! Wapa ko sugtahan ko drone, sir. So di pa mo uyab, di pa wa pa mo nagbuwag, kay di pa man mo uyab. Kung nagbuwag, sir, ako ko sugta, sir eh. Kaya si Snake, wala gid siya. Kay ba man sir, mga siya akong manghod ng babae. Kay kuan gid na si Snake, mga siya baby nga kinahanglan mo dalon, nga kinahanglan nimo siya i-train kung unsay kuan. And I'm so happy. Guys, sa mga wala kabalo, tungod sa magstorya, nagkuyog mi ni Snake Princess. Kay before pa mi nagkuyog, ang magstorya gid niya tug Bohol para kuhaon siya. And moto everything nga nag-happen kaning tanan tungod gid mi sa magstorya nga nagkuyog mi. So thank you. I'm so thankful, forever grateful po niyo, sir. So salamat. Pero kibaw ka, Roy, kami sa mag-thank you nimo kay sa magstorya na maulag ito, Mark man to nga ni viral to si Snake Princess, di gid ko kalimot ato December 25 gipost to ni Weg, kanumdum pa kang Weg, Roy. Gipost to niya ni viral to ang video. Pagka-viral ato, gipost na saglain unya pag-post ato gihapon, viral gihapon motong December 29 ni adto mi og tubigon. Ang among tuyo ta ato is finding Mark. Si Mark among gipangita ato kay gipangita man sa tong Snake Princess atong panahon na si Mark. Nya pag adto namo didto mi sa usa ka parlor nga pink ang color sa iyang parlor didto dapit sa Tubigon Port. Unya nakita namo to iyang kaila nga naa sa parlor nya niingon nga naa si Snake Princess dinhi ninyo siya makita. So na-meet namo si Snake, pagka-meet namo niadto mi siyang balay, Roy. Unya pag adto namo sa balay didto gyud ko na touch kay ko kay I saw Snake Princess in a place nga murag wa man ganito'y bongbong ilang balay kundi kuan ra gyud kanang atop ra gyud nya. Mao to amo to siyang gida sa kuan kanang McDonald's namo to McDonald's dito sa Tubigon. Nangaon mi unya paghuman ato amo dayon gi kuan kanang gi-invite siya for dinner. Unya aligre gud kay Roy. If I may tell you the story, aligre kay to kay dinner to dito sa Osaka restaurant nga naarasad sa hotel niya ni decide man mi kung asa mi nagstay ato dito rasad mi mangaon dinner. Hibong mi, pag padung na mi musud sa restaurant, di man musud si Snake. So natinga gid mi, nga di man ni siya musud sa restaurant. Di ay turoy, didto sa restaurant, didto si Mark. Nya wa gyud mi kay bao nga didto si Mark. So it was also there nga nakita namo si Mark pero si Snake wa gyud nagpailaroy parte gyud niya sigurong uwawa at the time no. Nga wa gyud siya nagpakita ni Mark. Tago-tago gid siya nya lingaw ra kay animated kayo among conversation but that's how we met Snake and kibaw ka nagpasalamat gid minimo Roy kay after ato kung wa ko masayop ato to siyang giimbita dinhi sa Cebu para mangampanya di ba sa panahon ni campaign to ni President Duterte nya pagpangampanya diha ka, nitabang gyud ka, pero tinimong tabang ato Roy, daghan kayong salamat gyud ato. I have never thank you nga sa imong tabang atong 2016. Unya karon si Snake sad atong panahon na ato sa tong gida didto ug nitabang sad og kampanya. Unya tungod nimo Roy, pagka opab na ni daog na si President Duterte, na opab nami ako si Kevin, si Danjik.
wa gyud nimo biyae si Snake Princess Roy nya diha gyud ko murag hantod karon mao gina akong gipanghambog nga si Roy has a very kind heart. Guys, kana si Roy grabe. Mao siguro na imong success Roy because you have a very kind heart. Pero Roy, manguntan ako nimo. Yes, sir. Kanang naa may mga storya Roy, storya man gyud tag love life nya ningon man gyud kag sikwate. Kinsa man na si B? Hala! B. Abi na, kung ni kapangutana sir, maguan eh. Sir, nagdala na. Hindi, si B sir, kaya kuha na siya, ako na siya sa States. Ano niya? Kuha niya, hi Myrel. Yung pangan kay Myrel yan na. Kuha po na siya, sa pinakabutan niya tao. Grabe, manghinatagon kayo. Pressure naman ko sir. Yeah. Myrel day na. So wa gani ko kibaw nga Myrel day. Kebs, Si okay, Myrel, kibaw na ka Kebs ha. Nga kana si B, si Myrel na nari sa States. Nasa States sir. Yeah. Mari tato siya diri this year pero tungod lagi na yung COVID na wala na. Next year na noon karon, hapit na mag 2021. So mo to na postpone niya pag-ari and yeah, si Myrel na si B. So Roy, manguntana Yes, ko sir. nimo ningon man ka ganina nga dili mo uyab ni Snake Princess. Kay wa pa man kaniya sugta. Snake Princess, kano sa man nimo sugton si Roy? Ano ning kamot na in taon na. Daghan na kay na sa gibuhat para nimo. Gitabangan na kaniya, nakabalay na good Snake Princess Roy, di ba? Nindot na kayo, Roy. Gwapuha na siyang kuan, yang life ni Snake Princess and balik ta ni Snake Princess Roy nakinumdum sad ko ato pagkita namo niya December 29. Gistoryaan mi niya siyang amiga. Nato siya kanang close niya nga amiga, no? Nya ni istorya to siya nga kana si Snake Princess ko no moapil na sa mga pageant unya ig-apil niya og mga pageant kibaw na ka di man siya ka storya og maayo gyud Roy, di ba? Pero kanang naaghan kay siyang talent mudaog gyud to siya Miss Talent di man sa to siya kud kuno ingon siya di siya padaugon kuno aning mga pageant organizer sa Miss Talent ra gyud siya padaugon so makadaog siya 500 pesos iyang madaog. And tungod sa 500 pesos, ang una niyang buhaton is mukaon gihapon didto sa McDonald's. Ighuman niya kaon sa McDonald's, ipalit na niya og bugas para sa iyang pamilya. Pero karon Roy, tungod nimo and ikaw gyud akong gikuan ani ikaw gyud ang hinungdan nganong ninindot na gyud ang kinabuhi ni Snake Princess. Tungod nimo na siya balay, nakapaskwela na sa siya maigsuon. Imagine, nabas public school or private school na karon Roy? Private to sir, pero nibalhin kay Kwan, madaha sir, private, magasto kayo. Di ba pila kay igsuon na Snake Roy? Murag 7 na sila kabok? Sabihin sila kabok sir. Imagine ka, 7 kabok. Nya tanan nagskwela? Nabay mga gagmay, eskwela sila. Siya man ay kinamagwangan Roy, di ba? Kaya kinamuguangan, siya po yung breadwinner kay ilang family kay yung mama kay murag wala may work, wala pud papa pud niya wala pud work so munto siya gyud ang saligan sir. Lagi believe jud ko nimo Roy, ikaw gyud giagak gyud na nimo Snake Princess 2016 pagsugod namo sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Pero ikaw wa gyud nimo bayai og giagak ug karon Snake Princess is who he or she is right now because of Medyo Maldito. Guys, mao gid as Medyo Maldito, kind heart, grabe. Mao na iyang mao siguro na imo secret for success Roy, no? Pero another secret siguro nimo Roy nga wa pa sad nahibaw sa mga tao. Giunsa man sad nimo og balance imong career ug ang imong self. Self So, balik Unsa na imong gituda Roy? for yourself. So, kaya, balik ako Snake Princess sir. Kuan po sir, dili po to tungod kay ako buutan kay ko. Kuan siya sir kanang si Snake Princess god. Kuan siya. Usa siya sa pinaka grateful bitaw nga tao sir. Like kung unsa imong ihatag kay ma-appreciate gid niya ba unya. Ginoo jud Roy. Attitude nindot kitabangan ng tao nga kamo mo pasalamat, kamo mo appreciate. So kuan po dako pud gigtabang Snake na ako sir oy. I'm shy type ba ako so ang mga scripts sa yan ipalabay ang lines yan ay bahala sa mga and bitaw si Snake maayo kay nga tao so kay bisan pag unsa ka maayo unsa pa kasikat mailisan ba ka pero si Snake Princess kuan man gud siya namang gud siya heart good nga kuan gid tinuod gid ba grabe ka pure so mo nang worst it sa gud tanan nga kuan Hala Roy, murag kamo gid siguro dapat magkadayon Roy kay
good heart ka, Snake Princess, good heart sad. Murag bagay gud siguro kay mo Roy da. Oy, dapat opposite ko sa track, dapat medyo malito. Snake Princess, kay good heart man siya, ako medyo malito man. Roy, arita sa second nga flashcard, papilion gyapon tikaw, si Kwati or T. Kuan, si Kwati, kay para ganahan ko makapag-gikan ni mo, sir. Sige. Okay. Si Kwati. Di ko kalimot gid Roy katong panahon nga May to. Kami ni Kevin, Kevs, di ba? Inomdom ka ni ngadto tag Singapore. Unya pag adto na mog Singapore Roy. Again, didto gyud ako nakita sad ang kind-heartedness aning medyo maldito kay didto mi Singapore. Nagkita mi first na mong kita was near a kanang bus terminal out dito train station to Roy, di ba? Sa murag Starbucks to. That was the first time nga nagkita ta ever. Nya pagkita nato dito, ang una ginatong gistoryahan kato dayong Bisaya Pride nga Roy, ikaw naghimo man kag mga daghang kay content katong imong inday o kanang dudong nya kanang unsa may atong pwedeng buhaton nga mabalik na to ang Bisaya Pride nya panahon na sadto nga murag leading to ay Duterte kanang presidency sa to no nya nakinomdom ko, grabe Roy, ikaw may nag-host, sinuon mo dito. First time mi nagkita ni Roy, first time nagkaila dito. Pero dito sa guys, dito sa Singapore, grabe si Roy, gisuroy mi niya, gidami niya atong Merlion. Unya, gida pa minimo ato Roy, hinumdom ko, katong murag bitaw, gitirador mong duha ni Kevin. Grabe guys nya nakakaon mi dito sa katumurag street ka place nga daghan kay mga kan-anan nga kana bitaw mga really mga authentic mga Singapore food nya nindot kayo. Pero Roy, sir, grabe atong lakaw ato. tinuod yun. Mao may nakanindot sad sa Singapore Roy kanang lakaw sakay og train. Nindot kayo di na kakila magsakyanan dito. Maita mao sanay mahitabo diri sa Cebu. Pwede nimo masturya Roy ang imong kinabuhi dito sa Singapore. Wow. First of all, thank you pod kayo guys sa mga wala kabalo guys na trabaho ko Singapore. Ay before pag after graduation, dili ko na trabaho kag lakak malubat na ko sa change camera sa ko ha. Sige. There ka malubat ang cam. Maklaro pa ko sir. Sorry Okay. na blurry na ako gamay sir pero Klaro kayo. na-change cam na nalubat naman. Sige. Anyway, so mo to kanang pag Singapore nako kay first nung trabaho ay ganahan ko magtrabaho sa gawas pero mo pa magkwarta ato di mo kuan kung ko ipon mo trabaho sa Cebu para mag-call center ipon man after Singapore din ko. Then sa Singapore dito ko nakuan sa shock ko sa life ba nga grabe ang mga tao dito kay murag mga robot sir kay grabe ang trabaho kay like paspas kay mong lakaw kay padung sa trabaho di wa bitaw chill kay mo trabaho ko ito 12 hours a day 6 times a week so one day ra akong rest nya kanang one day nga rest mo koy kuyog mo koy friends so mo dito na start og video so then pag kuha na to 2015 na-meet ta mo and then I'm so thankful guys para mag-storya kay kung ditungod nila di ko makauli Pilipinas para magpaday ng video kay sila gini sa book na guys napunta ko Singapore guys karon napunta ko Singapore nagtrabaho dito pero tungod sa mag-storya nakauli na ko diri and nagkaila tag tanan And nihisgot kag call center Roy so gikan kag Bukidnon ato di ba didto ka nag-eskwela didto ka nag-college. O ito nag-college nya human kay ganahan man ko mag-call center kay magnindot pa kay nga trabaho ng call center kay sige ba thank you for calling oto diri ko nang apply ko diri sir ari ko diri mga apply Pila ka katuig sa call center Roy? 2011 12 ay 2 years 2 years. Unya duty gabi kanang pina-call center gyud nga way tulganay. Oh sir, first call na sir, first na duty na sir, first duty na kay pag uli sa balay kay magtulog na ko ang damgo kay ang tawag kay nagpapawad ko ba. Kaya to nang tuog naman to ako duty magyapon ko sa damgo. So bago gid so mo to. Pero katong panahon na Roy, sa call center na ka, nagsigi pa ka og kuan ato no? Nagsigi na kag-post ato sa Bisaya inspiring photos or wala pa? Singapore ko nag-start na sir sa kuan mga Twitter pa to sa una, Bisaya tweet ba. Tweet, Bisaya nga tweet kay wala may Bisaya nga tweet, Bisaya nga Twitter sa una, may raman kayo kay sa una kay Bisaya ba, Bisaya.
So diha gyud ka nagsugod sa Twitter, Roy, before ka nag-Facebook and karon YouTube. Oh yes sir, sa Twitter ko sa una sir, ng Bisaya, mga quotes ba, Bisaya, mga panakit sa dughan. Di maayo manggid kay kana, di ba? Ikaw mangyud the hugot king of Bisaya. So dito day na sa Twitter gyud nimo gisugdan, Roy. Paghuman sa imong buhat og Twitter, di ba nagkuan man ka kanang medyo malito na. Mao na to imong inday og dudong. Sir? Mao to nag-inday og dudong na ka. Inday. After, kuhan pa, wala, pag nag-Facebook pa ko ato, Facebook ka ng mga quotes gyapon, gamit mga pictures, mga bata. Hangtod, naka-video na din ko. Gusto ko sa nga video, random videos niya. Namatay one time nga, kuhan man ang hugot, daghan man kayo maigo sa hugot, daghan man masakitan. Moto, dito nag-start si Ludo Moginday. And then, after few months, nag-ila din ta sir. Wait, pasabot, Roy, katong pag-ila-ila na to, nagsugod na ka ato og medyo maldito katong inday or before or after ta nagkaila? Kuan to sir, kanang before man siguro. Pero pagkita na to otro, nagdudong inday nako, nana man siguro sir. And didto na nimo buhata Singapore, di ba? Before gyapon Singapore. Unya, unsa may imong feeling ato, Roy? Murag kanang ingon ka mauwawon ka pero kaya man lagi kay nimo, grabe man to kayo kasikat imong mga hugot atong panahona sa inday ug dudong. Ana sir, kabalo ka nganong walay royal ukat sa kuan sir, nganong dili royal ukat o gamit nganong medyo maldito kay. Medyo maldito lang sir kay kuan man siya sir. Ako man ang screen name niya. Kung na kay screen name so mahimo na siyang persona so nahitabo dili na ikaw ang nasa screen mura ko. Nakoy medyo maldito pero di man na ako sir kay kanang mga bagagnong diha di man na ako. I'm shy type in person. So pasabot nimo, Roy gani mawawon, medyo maldito gani mao nay kanang bagagnaong. Bagagnaong na sir nga mo show, medyo maldito man ang mo show pero So talking about Singapore, Roy, talking about kanang kuan, what really was your inspiration anang mga hugot-hugot? Nganong grabe man kag hugot, Roy? Kay ganahan man ko manakit, sir. Pasabot bitter ka? First question pa lang nimo sir, love life na about love. So, ang love good sir, kay importante gyud sa tanang tao kay mo man common na to. Kuan man tanan maka-relate man ta, it's something a topic nga digid mapanos ba? Kay love man, it's forever. It's there, forever. Love Not forever, Roy. Nay forever. Bisan pag kanang happy kasi mong love life ron, kung nay mga hugot diya nga mga sakit-sakit, syempre, sure man kung nakaagi na gyapon ka na kasakit, so relate gyapon ka. So, mo na relatable kay mo nang ganahan kog hugot kay at least ikaw ni. Ako ni, share ko ni kay ako ni. So nana, mo na nang kwento na sir. So that means, Roy, kanang imong mga hugot gikan na sa imong experience or gikan na sa imong mga storya-storya sa imong mga barkada, imong amigo dito Singapore, asa man na nimo gihugot ang imong hugot? Night times nga kuan sir, night times nga gikan sa mga kuan lang, mga unsay common sa nahitabo ron like mga common na po'y times nga kuan kanang gikan sa akong experience, sakitan ka, nindot biya kay na sir kanang naka-inspired gyud ka ba? Inspired gyud ka mo himo kuan daw tweet, mga video, mga kuan gyud. Relate man ka. And authentic man siya nga feeling kay ikaw man mismo first hand experience na nimo, di ba sir? So, mo na effective siya. So dapat pasakiti ko ninyo guys. Kay bao ka, Roy, katong nangaten mi og kasal last week to, Wednesday. Sure. Onya, wa na kanang enjoy na sa kasal niya, naginom-inom na. Gipanguntana dayon mi sa among boss, no, during that conversation diha sa lamisa nya iyang panguntana, Roy, ako lang sa di panguntana nimo, asa may mas importante, love or need? Need? What do you mean? Need nimo or ang love? Kinahanglan? Love or need? Need. So, man mong love sir, matay ka sir, okay need. Nang lang pagkaon sir. So, man mong love sir, okay need. Dapat na kay need, dapat makuha ni mo imong kuan kinahanglan niya. Kung nana ka, kaya ni mo ma-share yung love, ano ba, di lang. Ako, Roy, wala lang ko motubag atong panahon na, pero mo sad niya akong tubag, Roy, pareha ta, need yun. Because the human being, ang ilang innate need is to connect and belong. So, ang innate need gihapon nato is need gihapon, no, is love, yeah, kay to connect and belong. So
mao na nga para nako ang tubag is need because need is still the most important thing kay kanang naman gyud tay need ba? Need for whatever but need for love is the most important. Mao nay pinaka kuan. Mao gani na ang why sa magstorya no? Because we believe we are all storytellers because of the innate need of human being to connect and belong, and the only way makakonect ka and belong is to tell your authentic story. And diha ko believe ni Moroy grabe kayo authentic and vulnerable kay ka nga storyteller as medyo maldito. Murag di ko katuo nga Roy mauwawon nya medyo maldito bagag na murag mao gyud ka Roy inana jud ka you're who you are. Yeah. Anyway, Roy, na ako'y i-post sa screen kay ato tong balikon tong atong gistoryaan ganina nga love life niya basig kani mao ba ni ang imong pasabot nga B? Yes, sir. Ay, story na sir. Nanay story sir. Kanang yung gawiran. Yan ang gift na ika sa States. Kibo ka sir, di ka sa States. Kidalan ko ng mga piyaya, mga inana. Like, taga-kuha man siya, na siya family sa Bacolod. Bidalan ko niya groceries. So, munang happy kay kuha, no? Lipay kay kuha na sir. So, mga siya si B sir. Diin man eh. Cebu na ni Roy. Cebu na sir. Okay. When was the last time nga nakita mo ni B, Roy? Last time, dugaya naman. Dugay na kayo, sir. Pero sige man siya uli. Pero dugay na kayo. Dugay na kayo, sir. Karon sa panahon na Roy, lisod naman kayo makita kay tungod sad nga kuan man sad kanang quarantine, di ba? Medyo stricto magyapon, dili basta-basta makasuroy. So I'm sure si B di sad ni kaanig Pilipinas. Pero Philippine passport makasuroy. Kung Philippine passport, murag pwede ra man makauli og Pilipinas. US pa yung passport, sir. Kung US murag di na pwede Roy. Pwede no, foreigner man na siya. Mahog nga foreigner siya even if Filipino siya, pero when you are a foreign passport holder, di pa manggod ta mo dawat og kanang kuan mga tourist ba or mga foreigners mo dawat ta kung Filipino na. Akong lain pangutanan ni Moroy ang imong journey sa vlogging ba. Kita ko sa imong background, medyo maldito show. So, ikaw una nimong gibuhat katong nag-tweet ka og Bisaya, nya paghuman nagkuan ka kanang nag-Facebook na ka, unya nag-inday og dodong, unya karon nag-vlogging. How was it? How's the journey, Roy? Kumusta man? Kanang unsa man ang challenges kay imong naatubang ug unsa may imong mga na-experience sa mga tao nga ganahan mo sud anang vlogging or kanang social media influencer? Unsa pa imong mastorya ana, Roy? Ayun. Kung ganahan ka buhata kay like ako nagmahay kung anong karon pa. Kay sa una dugay na kay ko sir, dugay na ako nag YouTube ay nag Facebook. Ang YouTube wala pa ko nag YouTube sa una kay kuan lagi mauwaw ko kay ang YouTube more like mo share more siya vlog man, di ba? More siya diary ba? Diary nga video. So mo nang kung ano na ako pirmi nga kung himo kog vlog, may interesado sa kinabuhi. Kay kanang di kay ko kuan so feeling na walay mo tan-aw ba kay nana mas interesado sila sa mga script kanang mga dudong inday, mga script ng ilang snake. Nya karon nga nakuha ng vlogging dagan na kayo free data, mas barato ng data sir. Maka-access na ang mga tao sa YouTube kay ang reklamo sa unas mga tao kay kuan mong good mahal ang YouTube kay mo tan-aw pa kag video dako kay kuha sa imong gig MB. Karon barato na ba ang data mo nang dako ka siyang opportunity sa mga ganahan mag video guys. I-take advantage ng internet kay free na siya kay pwede ka maka-upload yan sa ng ganahan and wa kabalo sa imong content ana buto nya mo na makakuan you can be the next ang echo kusog lagi kayo princess. So that means Roy karon nilahi sad ang consumption sa social media no kay sa una kinumdum ko sa magstorya ang pirming mindset ato is kinan digestible content, snackable content, mugbuay lang 1 minute, even 30 seconds lang, di ba? Sa mga Vines sa una katong kang ato ni Vines, minugbuay man gito. Karon naa na day mga gusto og long form sa social media. Yes sir, kay mo pa ganahan sa mga companies like example Facebook o YouTube. Mo man ganahan nila tagas ng videos, kay kung tagas ang videos dagan sila ma-insert nga ads. Taas ang watch time sa kuan, taas ang watch time. So, mo biniganahan sa mga companies ron nga ang tao kay mo focus sa content ba nga taas
taas ilang kuan, watch time, taas ilang attention, retention, ana sir. So unang importante pud kayo nga tag-as yung videos kay mas i-recommend mo na siya, sa YouTube, mas i-recommend sa Facebook, so mas magsige siya gawa sa newsfeed kung tag-as ang video like 3 minutes padung 10 and So it has to be at least 3 minutes and more. Mao nay mas kuan karon. Mas ganahan sa YouTube. Even Facebook, Roy, nana nasad karon. Facebook 3 minutes, ang YouTube kay at least 8. At least 8 minutes ang YouTube. Oh, at least 8. And swerte ta Roy, daghan na sad og kanang free data, no? Kanang ilang gitawag nga kanang murag unli. Really sir, daga mahal kayong data sa una sir eh. Kano sa man na nabantayan ni mo Roy nga ni shift na siya from short form to long form? One side, ang first ginaw na bantayan kay kanang mutan-aus ang makita magud nimo sa imong watch time sir, like imong kuan ba? Imong videos kung pila unsa ka tag-as, kung tag-as man sila retention, so meaning ang mga tao interesado gyud kay mo bitaw nang ganahan ang mga tao Pinoy Big Brother. Kabantay ka ng Pinoy Big Brother sir, ganahan sila motanaw ganang mga unsa nahitabo sa katao, kung sa iyang life, yung gabuhaton. So ang mga tao interested ba kung interesado sila ani nga tao, motanaw gid sila mo. Ganahan mabitin sila sir. Mo post ka gagmay kayo about vlog, ang mubo kayo mabitin sila kay ganahan sila nga more, I want to know you more. More ganahan ba kay. Ingon si Kevin Roy, in other words, sismoso bagyod kayo ang mga tao. Di kuan lang sir, kanang curious. Politically correct nga term Roy, curious, pero sa ato pa na Bisaya, chismoso. Pero mao mo gyud ta Roy, no? In fact, mao lagi na akong giingon gyud nga it's our innate need to connect and belong, and to connect and belong you have to be an authentic storyteller. So if you expose yourself to the world, kinahanglan man gud para mo connect and belong ka to a group, to a society, to a kanang a relationship, kinahanglan jud ka mo connect and belong is when you tell your authentic story. Dili pwede magmaskara ka. So, kani Roy, nasa ko'y i-post gihapon nimo sa screen ha. Tanawa ni sa Roy niya. Stugan ni mi sa imong kuan ani storya. Hala, kaniwang. Kisa man na Roy? Kuha na sir. Dugay na ka nga picture before pa ko nag-Singapore na mo na ang kuan. Happy kay ko naka-count ko restaurant na social loan kay social ko na sir. Taas kay kuan, tagas kay chair. Wait. Kay ano siya, call center ko na. Call center mga friends na ho nga after duty kuy kuyog nya. Maihas sube ako kay taga sa Bukidnon kay ang mall ba dito kay mura na guys ano ra mong mall wala pa mi Ayala dito sa Bukidnon sa una so ang drone. Mo to na amaze ko na. Grabe nindot kay. Wow. Pero Roy, dito sa Singapore, if I'm not mistaken, you were a manager of a restaurant sad, di ba? Sir. Yes, sir. Unsa tong nga restaurant ang imong gi-manage ato? Sa Orchard Japan. Road ba to, Roy? Ha? Sa Orchard Road to nga restaurant ang imong gi-manage? Kanang kwadya kanang sa taon na Japanese restaurant siya kanya moto naglisod pud kog let go pud sa atong nga trabaho kay kuan kanang napako 1 year bilin ba niya like kung anang 1 year kay daghan kag pwede nga makitaan kung trabaho ka pero happy kay ko nga ni hawak ko sa comfort zone which is kato niya. I'm living the life. You know, Roy, I'm seeing you and I'm so proud of you. Happy gid kay ko nimo. You are living the life. Guys, ayaw na mong kauwaw-uwaw, guys. Kung gusto mo, sod na mo sa anang gibuhat ni Roy. Kung kaya gid na ninyo, guys. If kaya ni Roy, kaya na ninyo. Pero Roy, kabaw ka, nakaingon sa Juko ba? Mo ni ako pero may comment ni Kuan Kevin. Kana si Roy, genius man gud na. He knows how to spot a trend. He knows unsa ang trend ug unsay need sa mga audience ug unsay gusto sa brand. Mao na nga hantod karon pila na ka tuig dugay na kayo naa gyapon sikat gyapon si Roy Ukat or Aka Medyo Maldito. Hindi bitaw. Medyo Maldito aka Roy Ukat. Roy, nanasa ta sa second segment sa atong Sikwati and this time arita sa truth or consequence. Yes, no? sir. So, ang akong buhaton gyapon, ipakita gyapon ako ang flashcard, ang keyword, unya ikaw moingon ako whether truth or consequence. Kung moingon kag truth, then you'll have to spill the tea or
you have to tell the truth. Kung may kag consequence, then na kay buhaton nga consequence ka among isulti nimo. So, ready na ka, Roy? Sige, sir. Truth or consequence? Asa, sir? Unsa gani sir? Kung mo truth ko, unsa ingon sir? Kung Imong mo truth, istorya ni, manguntana ko nimo party ani, Inday. O nya, kung consequence, di ka mo tubag, na ko'y ipabuhat nimo. truth na lang sir, truth. See, believe ba yun akong Roy, kaya kayo. Truth. Yes sir. So, Roy, manguntana ko nimo. Kanang Inday, unsa man gyud, what made you decide to do Inday and Dodong katong pinaana pa nimo Roy? Naapatay sound effect niya pinaana. Lagi. Ha? Gusto na sa sister icon sa pagkataharan. What made me do Inday and Dudong? Kay kuan magud to sir, moto about love man to sir. Nya. Ganahan man ko nga kay mo ko sa audience nga daghan man babae sir sa audience kay makita ba ning unsay mong kuan audience like mong comment, mong kuan. So babae mo gidagdagan kay sa audience mo tong ganahan ko nga pasakitan kay si Inday gamit si Dudong kay daghan kuan ba. Okay, that's me. Ako lagi na. Okay. So, effective man sir. Salamat kay sa mga nasakitan. Salamat guys mag-share sa mga video. Tungod niyo wala ko dire. And dito na nimo nabuhat sa Singapore, Roy, and kung wa ko na sayop at that time si B dito sa Amerika. Yes sir. Mao siguro tong hugot, Roy. Yes sir. Sir! Di ba, Roy? Kibaw Yes, ka, sir. kanang mong hugot, Roy. Ingon sila, hugot ko na kanang gikan gina sa imong kinauyukan, sa imong, I don't know where that is, sa imong tiyan, or sa imong kasing-kasing niya. Mugawas gina because of how you feel. And that time, believe kay ko nimo, grabe, kanang, I don't know how you were able to get that inspiration. Mo tawag gasigig analyze si Kevin ba? Asa ka nakuhaan ni Roy ang iyang kanang hugot ba kay di ba na sayon nga makahunahuna ka o ginana. So di ba ka tungod atong panahon na Roy nga diha kag Singapore nya si B dito sa Amerika. Ay sir, happy people na ako Singapore sir. Happy. Kuan lang yun sir, kanang nalagid tayo mga friends ba, kinalang advice. May biya kay na mo advice na mga way uyab sir. Bantay ka sir kung nay magpa-advise sir kana man mo way uyab ang advice may kick pa pero pag sila na sitwasyon mabugo. Tinuod jud na Roy. Sakto jud ka. Una, basta kanang Kibaw ka Roy, kana mga way uyab Roy, ang ilang advice ana ngilngig kayo. Pinaka perfect advice gyud na nga di gyud sad nimo masunod, di ba? So mo bitaw nang kana na mga nakog advice party uyab-uyab. Ang ako ra yung itubag ana Roy, moingon ra gyud kog di lang ko mahatag advice buhata na lang unsay gusto nimo buhaton. Kaya at the end of the day Roy, kana mga yung advice Roy, di gyud na ganahan og advice. Ganahan ra na sila maminaw nimo or ganahan ra na sila maka-feel nga murag nilaban kanila. Di ba? Or enable sila matod pang Kevin, no? Kay gusto mo kaya na mga advice Kevin Roy. Hindi ko makaya-advise So mao na nga kana mga nangayag advice Roy, ay na lang gina tagayag advice kay wa gina sila planong maminaw sa advice labi na kung gugma Roy. Nya. Imo na lang na silang sugsugon, sakto na imong gibuhat, hugot na lang. Imo na lang silang ipa-feel og bitter, di ba? ma-realize po sila sir ba, like, ako Manila ka buguan din ang buhay. Mo lang yapon bugo pero love man Backread na lang. Unsa taw Keps? Backread na lang. Backread na lang ko no. Backread ko no Roy. Unsa man na Roy? Okay. Sinatan ba? Kay Diba Lex ka? Master ng gugma-gugma sir. So siya na po itong next guest diri. Kana gid Roy, mao gina. Di na ako'y gusto kung mag-guess man gani na ako sa Kevin kung musugat siya, kaya naa siya partner. Pwede. Kayo, tinood. Pwede din. Di ko na pwede Roy. Balance. So ato tong storyaan Roy ang imong kuan kanang Inday dito man to nimo buhata ang concept sa kuan kanang Singapore. At that time ang trend was really hugot. Karon bagyapon Roy, hugot bagyapon ang trend. Pwede karon sir ni kuan nilalo mo hugot kayo kay kapoy na bitaw himog script. Lisod magod ni maghugot ta sir nga happy ta ba. Ayay Roy, murag nagduda ko sa imong tubag Roy. That means in love na si Roy. Wala na si B. Sure na gid ko ana, wala na si B. In love na si Roy. Sigurado nako kay dili na kaya ang hugot. Kana laging hugot guys.
kikan gina kinauyukan nimo, mabuhat ra gyud na nimo kung naghugot ka. Kung wa na kay hugot, wa na inspiration niya. Wa na may inspiration si Roy kay ningon sa gikapoy na siya. Sa may tanaw ninyo guys, that means happy na siya siyang love life. Happy ko sa life word, man, pasabot love life word. Happy last life word. Muna pasakiti ko ninyo guys, lang ko masakitan utro guys. Pero Roy, kanang hugot trend gihapon na karon. Oh, basta love sir, not it's forever. It's forever. Kaya ilay magod ang trend sa concert, social media, like ikaw magbuot unsa ipa-trend nimo. Kanang ikaw magbuot ba, unlike TV sir nga tipong TV maghuwat ra ka na kay kuan, maghuwat ra ka na kay movie, na kay shoot, na kay project. Unlike social media, ikaw magbuot sir, like ikaw kuan ba, ikaw mo muhimo sa trend. Nana ba like nana siya sir. Roy, you were saying movie Roy no? Before Sure. nako panguntanon parte atong movie nga inyong gihimo. That means sa social media, ikaw mohimo sa trend, dili kay ang magbuot ang katong director or ang kuan kanang scriptwriter. Ikaw mismo sa social media. Yes, Bali sir. di ay Roy no? Bali, mura kog kanang kuan sir, muna sa social media sir, open as tanan sir. Kung gisay ganahan may mong sikat sa social media, di ka kinahanglan na kay agency, di ka kinahanglan na kay kuan. Kinahanglan lagi nimo yung baga nga na, yung pure nga self, dili nang plastic kay kung plastic kay ka, klaro man na social media. So, kung ganahan ka mo sikat, pag himog kamera diya, kung say mong kamera, bisan pag kay DSLR, okay ra kay na, bahala imong kamera kay but front camera, basta kay ang content kay mo gyud importante gyud kung mo viral gyud na. So, mo na siya. And That's all. sakto gud ka Roy, it's really authentic and vulnerable no. If you are authentic and vulnerable, musikat jud ka sa social media. Balik ta Roy katong sa movie ni mo Roy, hinumdum ko nakatan-aw biya ko ato Roy didto to sa SM City inyong movie nga napagani Snake Princess ato. Magbuhat ta kay. Unsa tong title gani ato, magbuwag ta kay. Nagbuwag mo ato Roy? Mao na tong panahon nga nagbuwag na mo? Nagbuwag mi ato sir. Buwag na mi ato sir. So wala kay next movie Roy unsa may kuan plano nimo? Wa naman ang hugot, kapoy naman ka siguro kay nindot na imong love life, wa na kay inspiration sa hugot. Unsa may another thing nga imong gustong buhaton aside sa hugot? Well, ang plano lang ginawa kay Kuan, pag mabalik na tanan, kompleto na mi, gawa to man sa mga other friends, kay naman may mga, kabalo mo guys, na ako yung mga kuyog dres balay nga mga CPA, mga magna cum laude, na uban engineer, pero nangudag trabaho tungod sa pagka-vlogger ako mga nadani sa mga nadiplot ko. Imong mga disipulo Roy? Mga disipulo. Mga disciples of medyo maldito. Mga kulto, so makumpleto na yung kulto sir. We'll go travel around the world, we'll live the life, and buhaton ng mabuhat sa una kay mo to sa sir. Roy, manguntan ako nimo, unsaon nimo og sakay sa trend? Kanang how do you spot a trend unya sakyo nimo para nga kanang musikat? Kana bang ngilingig mo kay Roy? Kada mura man kag naay Midas touch ba? Nga kung makita nimo ang trend, mo viral gyud nya musikat man. How do you do that? Sa una sir, mo ganahan like ganahan kay ko mo sakay sa trend. Like sa una ganahan kay ko kay importante ba na makasakay ka sa trend kay mo ba na makapabuto nimo. So kung ganahan mo viral guys, dali ra ka na mo viral, imo lang buhaton unsa say what's happening sa world karon. So for example, viral kayo ng me and my jowa. Wow. So sakay ka na sir, kung ganahan ka mo sikat, himo og video dia nga pinakabungga nga video nga ganahan nimo buhaton. Nya kung kuan ka sir, kung nana sakay ka, musakay lang gid ka kung say trending social media nyo, mahimo ra kag something out of this world. So in other words, Roy, kinahanglan kamao lang yun ka mo sakay. Sakay lang yun. Pero authentic, dili ka tong murag pinugos, di ba? One sir, more siya ganang musakay ka, pero kuha na siya nimo, dili man na ikaw, di man na kuhan. So more siya mo kuhan ba, stepping stone. Wow. Kuha siya stepping stone, kaya para pag maabot na ka sa lugar nga imong ganahan, ang imong problema na lang, kung saon nga ma-stay ka relevant, kung saon nga padayon ka nga, di man ka kuan bisan pag musikat ko di man pasabot na sikat ka forever yung trabaho na lang kay like kung saan yung nga mustay ka nga importante nga relevant ka nga di ka mo laos mo na imong kuan mo na challenge after di mo pagpa-viral so dapat
Pero Kay kibaw ka kung Roy, kita mo- wa pa man gyud dugay na gud kay to 2015 ta nagkaila didto Singapore no. At that time Inday Dudong nya before ana ningon ka nag-Twitter ka unya naghugot ka unya karon unsa naman ang imong gibuhat karon nga hantod karon grabe man imong staying power. Unsa may sekreto nimo ana Roy? Wala sir, kay kanang mga friends nga follow nato ron sir, kay kuha naman mga family naman na sila. So bisag unsa ang i-share nila, like wala murag mo open sa kanila kung say ganahin mo i-share sa imong life, murag friends mo so murag social media kay murag na-connect, himo kag connection gyud nila gid ba. So asa man ka Roy nag-focus sa YouTube, Instagram or Twitter or TikTok, asa man ka or Facebook? Karon ang focus ko sir sa YouTube o Facebook, kay ang Instagram kay isod mo kay maghimog Instagram kay perfect life man ang Instagram sir. Kuan man na kinahanglan nimo libutang kuan na kay mag filtered man imong kuan di ba? Instagram perfect man kay na nga life unya. Ang TikTok kay kinahanglan kay active kay kag sigsayo na mo sa other kulto ko na ihatag. So ako focus ko na sir kay Facebook o YouTube. Kay Facebook mao way pinakadaghan pud og kanang kuan nato, daghan kayo viewers gyud, daghan kayo tag kanang Filipino nga nasa Facebook, YouTube kay daghan pod so mo na sir. Okay. Next nako Roy, mao gyapon truth or dare gyapon na ako ipakita nimo nga flashcard nya. Pili ka, truth or dare. Truth. Yes sir, pangutan na sir, hindi ka nang pangutan na sir. Okay. Roy, unsa ka importante ang collab sa social media? Si Gluster o si Jasper, imo man ang mga squaa, di ba? Si kanang Kim Arda o si kanang kinsa pa na si Snake Princess, mga squaa ni Roy, mga kulto ni Roy. How important is collab? Squad sir, squad. Squad. Lahi man ang squad sir. Adi din na mo, sorry. Squad. Squad. Para na ako sir, grabe siya ka-importante. As I've mentioned sir, kauna pa, like, pag kay ko ka ng shy type ba? So, kung kapantay ka sa video sir, mura siya, more like, interview siya sa akong friends kung kisa akong kuyog. Kaya di ko kabuhat ang video nga ako raw sa. Kung kisa akong kuyog siya akong interviewin kay ganahan ko nga ang mga tao mo focus nila ba? Ako rin mo daw, usay ganahan makita sa tao, ako rin mo guide, usay ganahan nila madunggan. So, paano ko more like pangutan na sa mga importante kay na parang collab kay muna the more the merrier. And kuan na sir like kung collab kay ako na sa ginan signa ko sa laging Andre kay more kuan gid siya like collaboration over competition. Nga kuyog ban mi diri di mi dapat magkanang kompetensya nga loko mas daghan lagi siya views. Ay kabalaka kay kung daghan views siya dako man nagtabang nimo kay kung mag-collab mo yung mga viewers mo ato man gud nimo so more siya win-win di sir ba so dapat kuan gyud dapat mag-compete with each other dapat kuan gyud. Pero kanan yung buhaton Roy, tagsa-tagsa gyud mo og mga channel sa YouTube na kay imuha na si Jasper, na si Snake Princess, na si Gluster, na sad si Kim Arda or usara na nga medyo maldito lang. Tagsa big channel sir before ko nag-YouTube sa pag-YouTube sa na gihimo ginawang channel nako channel Snake kay para kung unsay ma-earn ba iyaha gyud iyaha ana kung unsay mo mahago ana nga video imuha gyud na nya kung Gluster sa Jasper himo sila ilang kabulingon si Kim Arda sad so ilang kuan. Kana si Gluster, Roy, unsa man siya before o kato si Jasper, unsa man iyang trabaho before? Oh, interesting. Interesting. First now na-meet yun nila kay si Jasper. Si Jasper, katrabaho na siya usa ka pinakadako ng audit firm diri sa Pilipinas. Kung madado mo nag-TV ka ng SGB company. Oh, dako kay na company, Roy. Oh, kuan kay ba ka sir ma-hire ana kay kuan kung kinsa lang ang ilang kwaon. Kato mga top in the class siguro na ilang pangkwaon. Or cream of the crop. Mga top sa eskwelahan mo na ilang top sa SGB kay kinsa ilang kuan. Sila pa hatagag mga signing bonus kay para mo madto sa SGB pero si Jasper guys ning quit gid siya sa iyang trabaho wow. Para kuan mo hawa siya comfort zone para musuway aning kuan aning social media. And si Gluster sad kuan siya seaman kuan siya third engineer. So karon pa siya risakay ang sa plano ning bataan pero pa siya risakay sir dakong sulong engineer dato ko ng engineer pero wala pa siya nisakay kay ganahan siya nga mo padako sa social media ba kay
Mas Dili importante ba, mag-enjoy Roy, ang kung imong pag- tanawon si Jasper, pareha nimo nibiya sa iyang comfort zone, nibiya ka Singapore siya, nibiya pa ka CPA, nibiya sa SGV, ug nisod sa social media. Mausad si Glester. Yes sir, mga kulto ko na sir. And fun fact lang, kanang kuan, kana si Jasper ug si Glester, mga hitsuraan mo gina sila pero mauwaw gina sila video, ganan na sila picture kay sa picture kay maka-post ka. Pero sa video, pa-picture lang daw sila, ayos sa video ha, pero mo to, kay mes videos na mo, sila di halos di maningog. Eventually, nasanay naman sila, maghingo naman sila gilang vlog, mga tabian naman kayo. Giyon sa man mo encourage si Glester og si Jasper, Roy, nga kanang as you said mauwawon. Ikaw biya ingon ka mauwawon sad ka pero di man kanang baga man kagnaong as medyo maldito. Ambot lang kung Roy mao na mauwawon. Giyon sa man mo encourage sila nga kuan lang, pakita lang sa imong true self diha sa social media. Kaya siya, like, fake it till you make it. Kung dili ka kuan, balag awkward pa ka diya, usturya, balag awkward pa ka. So bilang eventually maanad, anaray lang gina sir, sugod ra gid lisod. Kibaw bitaw ka Roy, ako sad ka usa nagpractice mi ba nya ila kong giingnan inom sa og something kanang scotch or inom og wine kay para mo bagag na ko nga para nako ang tao nga moinom para lang mostorya sa tinuod, di gyud na siya tinuod kay kinalaman gipainom pa nimo, di ba? So kana gyud tang in his most sober time nga wa ka nag-inom nya nakasulti ka, nakahimo ka, mao gyud na imong true self kay imo gyud nang gibuhat. Mao na Roy, nakabantay ko nimo. Dili man ka, I don't know karon kung moinom na ba ka, di man ka kinamo inom Roy to be who you are, to be medyo maldito or Roy ukat, di ba? So it's really your authentic self ug kana siya nakita gyud na sa audience mao nang nipatok gyud karon ug mao gyud siguro hantod karon sikat lang gyud gihapon ka. Hindi ko mainom sir, kay mamuwa mo ko mainom sir. Mainom na ko indoor sir, kay mo. Pareha to Roy, mupuwa ko akong tiyan, mupuwa akong dire, mamuwa akong dire sa Lagi. kamot, mupuwa pero Padre oh. Roy, pero na ako'y nabantayan kay kung magsige day kag inom na Roy, kanang hina-hina lang ba dili sige Roy ha, kanang sige nga kada adlaw. Kung imo lang anaron, murag mawa biya Roy, murag mo padung na siya nga maanad na sad imong lawas nga di nakakinalan mamuwa kung mo inom ka unless daghan na gyud kay kag nainom. Tinood sir, kay pero kuan sir, manad ka ani nga drink pero kung musuway kog bagong drink, diya mamuha na pug sa one shot lang kanang mga drink like example mga whiskey nana kung bag-o na ko kay mamuha gid ko. Unya kanang anyeho Roy. Mamuwa ka ana. So text to niya gold drum. Gamit kay na mo diri sir. Dagan kay mga friends nga mga ring balay kay dagan mo kasi padag. Salamat niya sa padag. Kana di ka na ka mamuwa ana Roy. Or mamuwa ka ana. Depende sir. Dugay na mo kay inom good sir. Di sa una katong panahon sad sa di ba lockdown murag bawal man ang inom so di pa to pwede pero karon siguro basig pwede na siya. Balay-balay lang, balay-balay. Bawal sa gawas na then Lain na sad na akong pangutanan Roy and kani ako ning i-flash sa screen nya papilion gyapon tikaw truth or dare, truth or consequence. So sige. Basher, truth. truth. Okay. Roy, how do you deal with mga basher? Ingon sila na ako na duha ka distinction Roy. Kanang hater, di ko na necessarily well, hater is really a basher, but a basher dili na necessarily hater kay kanang hater ni hate gyud na siya. Kanang basher pwede ra kuno na mo bash pero wala na ni hate kuno. How do you deal with them, Roy? Labi na sa social media. Sayo na lang biya kayo i-comment biya. Pwede karon dayon igtan-aw karon gani siguro sa ako mga nasayop og buhat diya katuning kog squaa. O daghana na siguro og basher ato Roy. Basa na ko sa comment ana basig gisaway na kog may gihimuan na kog meme nya gi you know, pero how do you deal with that, Roy? How do you deal with basher? First, ingon nila like kung sa una-una, unay mang bash, unay mang hate. Example, kung mang hate man, kung grabe na yung kalagot, akong maingon lang gid nila kay thanks for dinner. Okay. Kay tungod kini tanaw pa sa tong video, ni tanaw sa tong video, nakakwarta ko tungod nimo bisan pag usaw ni bash ako pa. Tanaw mo ka sa tong video. So salamat kay tanaw pa, salamat kay sa tong dinner karon tungod nimo. And kuan po other like kung mga basher o hater nindot na siya kay maka-reflect sa kanila. Kung makatanaw ka ba kay alam paano gihit mo nila ni maka-reflect ka ba nga unsa day sayo
basin kinahanglan ko mo level up sad, kinahanglan sa kumukuan kay murag mo kuan sa nimo sab pero dapat dili ka mo padagid dapat ko ra mo tama di na mo tagdon pero at least kay ba na sila pero sa tagda kay kung tagdon na nimo sir na malipay man na sila kay uy success akong pangbash. In other words, dili nimo tubagon pero mo reflect ka. Pero makatuog kay kagabi Roy nga nagunahon na ka nga hala gibash man ko nya grabe man ang basher. Oh, makatuga po sir kay thanks for dinner man. Sakto gyud. Nice ha. Very intelligent. Mao na akong giingon gyud nga kana si Roy genius gyud na siya. He knows how to handle things and he's really very intelligent. Mao nang medyo maldito antod karon sikat lang gihapon. And kuan sir, like kung ang mga basher na po uban basher sir nga pa-bash lang kay nasuya man na sila nito. Ang uban lang hadi lang kung tanan sa katanaw ron nga na bash, pang hate mo ron. Kuan na sa uban sir kanang ganahan na sila murag kuan na sila ba? Murag kanang ganahan sila nga naa sila sa imong position bitaw. Mo nang ganahan sila nga i-pull ka pa ubos kay dapat ka na di man mo deserve na dapat ako. Mo nang mo bash sila so. Nay mga inana pero napi uban nga wala lang. Ganahan lagi sa tagdon sila. Pero ang technique ra gyud ana Roy, di lang gyud nimo komenta no. Di gyud ka mo comment og balik. O di ko mo comment og balik og kuan pod ako pong i-delete kay mga comment man sila di maka-delete man sa silang comment kay I want to like video clean kanang kuan sa tanan like limpyo sa kuan limpyo walay mga negativities so maka-comment sila maka-delete sad ko so bye Felicia. Nakasuway na sad ka Roy nga mo ban ka Roy kanang murag di lang kay delete ban gyud. No, sorry. Kailangan man sir na may mga ilalagod yung mga accounts like labaw na ng mga fake accounts na mga hinulag kuan. Bitaw mailhan man na Roy no kung troll na narabay mga troll nga farms nga war gid na sila lingaw Roy kung di magsig troll. Sir, dagan kay mag-click ron nga ng mga clickbait ba nga mga business ang ipangban kay basta na mailag yung mga followers uy kay Kabantay ko ana Roy naa nas mga comments bitaw nga murag mag-push og business no murag sa message nasa na Roy di ba bantayan ani mo sa message kaysa magstorya makitaan sa namo. Nasa email email. Mao na karon pero pasagdan ra gid na Roy. Guys, ayaw gid mo kada anang basher niya. Ayaw gid bahala nagsawayon mo, bahala nag-i-bash mo. Don't allow them to get into your nerves, di ba Roy? Mao na giingon ni medyo maldito hantod karon, mao na sikat lang gihapon siya. Another question ako ipanguntanan nimo Roy on about anang mga bashers ba? Sure. Na ba kay interesting story of a supporter who made an impression or impact on you? No, sir, uy, grabe. Kaning mga kung comment ko rin, sir. Kaning sugod pag ini sila day one. Wala pa ko Singapore. Na pa ko Singapore, sir. Diyan kay nila, sir, nga pang comment. Ang tanaw ko rin, makakita ko silang comments. Nagya po ng tudron. So, marag daw ko silang impact na ako kay, one, mga good, like, wala ba, forever, sir. Kung na mo support niyo mo, ubay ka balo sa taman. Ang love rin forever, di ba? Dili, Roy. Di, para na ko, Roy. Ang love, maybe dili forever, pero ang need is forever. Sir. Ah? Sige. Like tagay na sir, like tagay. So, mo to sir. I'm forever grateful gid sa mga supporters ng mga nahimo na ng friends road kay since day one wala pa napagid ko Singapore ng paghimo na ug giatay nagyapon sila like amazing so mo to. Grabe mga nahimong friends gid nga family na gid sila. So kana sila Roy kanang nagsige gyapon nimo engage karon kana sila nakbantayan naman nimo imo gina silang also tubagon sad nimo kung mag-comment or mo message na sila nimo magkatagbo mi sir kung like makita ulit matimingan nga open kong Facebook na notify na siya bukuan mo communicate sir nagi times nga kuan lang mo post ra ko inang mo tan-aw sa mga comments kay mo busy na gid ba or ko ganahan nga na ako social media per so mo times na di ko ka reply sa comments kay na-post na, wala na rin. Hindi mo balik. Hindi mo balik. Hindi mo basta. O kanang kaning mga kuan Roy bashers no sagda na sila di lang na sila tagdon pero kaning mga friends nimo nga naa lang gihapon nimo how do you make sure nga naa lang gihapon na sila mo Roy dili na sila mo biya nimo unsa may imong technique wala lang sir free lang gid lang sir di ko ganahan nga mamubos nga kuan mo stay sila ano mo stay thank you kayo nan mo mo ito sir kay kuan magod like mapulan gid ba ang tao nimo kung bisan pag saan mo kuan mapulan gid ba so gidawat ka daan nga mawa nang uban nga kuan nga susugod maayo kayo kuan support niya gidawat gid daw nga kuan kay pwede ko masakitan sir ba nga mahawa sa in the future so pero mo tong thankful kay ko sa mga nag-stay gyud
As in, grabe. Bitaw Roy. In fact, ako nakita sad nimo karon naamang kay bag-ong business Roy. Can you tell us something about it? Kanang tubig? Oh, yes sir, tubig namin. Ako boss guys, kung ganahan mo alkaline water kay labaw na karon. Grabe. Ito, kuno partnership di siya namo nilang Snake. Ay actually wala may amo sa Snake ani pero ako sa gamutan kay love mo na Snake nga. Nindot kay Wow. Ngiga Snake, negosyante na na Roy, tagiya nagnegosyo. O tagay pero sige ra ML sir oy. Kung tapos poster. O sabi siya Pero, Roy, like, karga atong ako- botilya Roy. Oh, nang botilya. Ako boss. Dalan niya tamo diya sir. Para makasuhay mo alkaline water. Unsa man ang aqua boss Roy? Unsa what is alkaline water? What's the difference between kaning tubig nga akong giinom nga mineral water ug unsa man ang diferensya ana with alkaline water? Ang alkaline water sir, mineral water, kanang mineral water sir, mga na ilang pH level na nasa zero man ang pH level sa water. Wala ina siya dili taas, dili mo bu. Ang alkaline water taas siya pH level, nalimot mo sa pH level atong tubig 7 to 9. Ana bro, basta na di ang pH level niya. Kung taas kag pH level, kung ang lawas binato kay sige patagaw mga acidic na pagkaon, like acidic na pagkaon, like mga pagkaon na parat, like atong lawas grabe ka acidic. So ang alkaline water help siya neutralize atong lawas sa pH level. Taas na kung kuan na kay pH ang atong lawas. Ang alkaline mo tabang para makuha ng balance ang acidity. Pero ang taste anang alkaline water Roy, tubig ra gyud gihapon. Tubig ra gid gyapon sir. Tubig Mao ra ba? gyapon. Nag-abi na og kuan pag tilaw na okay ra ba. More siya kanang sa nature spring nga puwa nga bato kanana. Okay. Nya asa man ni nahimutang imong alkaline water Roy mo deliver sad ka? Promote sir. Ana siya sa kuan kanang North Campus sa USA diya sa Mango na tupad na sila diya sir sa USA North niya. Kung ganahan mo order, message lang, I search lang Aqua Boss, deliver sa balay. Unya, kuha na Roy, kanang franchise na or imo gyud ang gitukod as a standalone business or nipalit kag franchise? Or sir, na actually franchise pero kung ganahan interested pud mo guys, message lang gid mo guys, dagan kay nag-inquire so dagan kay salamat sa interested kayong franchise amo Aqua Boss. So, let's be partners. Kibaw ba ka Roy nga karong panahon na ang state of mind sa kadaghanan is really health, di ba? Tungod sa COVID, kitantanan nagbantay gyud ta nga di matakdan. Ako gani mo gargle warm water with salt gyud ko magabi. Unya mo spray pa kog kanang salinase with betadine sa akong ilong buntag o gabi mo inom pa gyud og vitamins. Guys, kanang Aqua Boss nga alkaline makatabang gyud ay na Roy. Yes sir. Abang daw na tabang kay kuan man actually ng mga pasyente sir kanang man tambal ako ang alkaline water pero mo ni gina-recommend sa mga doktor kay nami kailangan like doktor siya na siya iyang kaugalingong alkaline water ba mo ni gina-recommend nga painom siya mga pasyente. So daw gina siya tabang labaw na sa mga elderly. Di pa na pwede na ako Roy kay di pa man ko elderly. Labaw na karon start young. Or investment ba? At investment din itong lawas. So dapat what you... Bitaw Roy. Kung unsay imong siging kanon, unsay sige nimong imnon, mobalik ra gina sa imong lawas. So kung inom kag alkaline water, dako kay chance nga ma-healthy gud ka hantud ka matiguang. And sir, kasi na makag-truth or dare na truth or consequence. Ako na po yung mga tanin ko sir. Okay, go ahead Roy. Truth na ha. Pwede dare lang. Ito may sikreto ni mo sir nganong bata mangyapon kita natin karon sir. Kibaw ka Roy, ingnon ti ka ha kay ingon man gid kag truth. Kani akong naong Roy, daghan man maingon nga 35 years old pa kuno ko. Nya masuya na si Kevin kay kanang di man sa mo tuo gyud ana nga napag uban mong tuo nga 35 years old ko pero honestly Roy, ingnon ti ka I might look young pero akong lawas kibaw na gyud ko nga edad-edara na gyud. Ngano man? Kay just recently Roy, nagpa-annual check-up ko. Og dito pag annual check-up nako Roy, nakita nako nga mao na gyud to akong edad, di ba? So that means dili gyud sa ilawom, di gyud na nimo mailad Roy. Ang naong ra ni makailad pero ang karang ilawom mas unsaon pa na nimo Roy. Kung edad-edara na gyud ka, makita na gyud ig ultrasound, ig kuha nimo sa imong blood test. Pero ang sekreto ra gyud ana Roy para nako ha, I think is an 8 hours sleep. Too good, no? Good. And well, ako, what I do is in the morning, I drink sikwati. In the afternoon, I drink tea. Mao nang sikwati, di ba? So, mao siguro na ako sekreto, sikwati ug ang tugyod. And kana sigurong di na lang nimo na mga problema ron, kanang problema mo labay ra man na siya.
Bahala na ng problema diha kay kung imo nang hunaon, ma-stress ra gyud ka, masakit ra gyud ka, di ba? So parihat nimo ingka nga bashers doesn't get into your nerves. Mao ra sad na ako problema naara na sa kung magmata ka, igkatog na ko, wala na kalimot ako, di ba? Di na ako na idug ba. Kay hustle na. So sleep and maybe tea and kuan kanang tea og sikwati. Mo na ako sekreto Roy. Pero ay gyud pailad Roy kaning now nga well I'm suya lang lagi si Kevin lagi permi kay di man siyam tuog yun nga napag mo ingon ako nga 35 years old. Ngano makaingon ko ana Roy ingnon tikaw ha. Na ako gi-interview sa Magstorya ta Roy niya. Kato siya USEC to sa DepEd unya ni storya siya nako ingon siya nga kibaw ka wa pa siguro ka kaabot aning panahona 35 years ago. Imagine ka Roy, niingon siya, wa pa ka kaabot aning panahon na 35 years ago. Nakaingon ko, ha? 35 years ago? So that means Roy, gatuo na isa nga, di pa siguro ko 35 years ago or 35 years pa ko? Sana all! Grabe. Anyway, Roy. Matubig ko na. Like, first-hand experience, kaya yung mingon nga, bata pa kay kasi. Congratulations. Thank you kayo Roy. Pero again, guys, ay gud magpailad ani kay ang lawas ani while 35 years old looking. Pero Roy, si Christine Mangani, ako man ang ipanghambog ni Christine Laveres, sinumdum pa mga Christine Roy no, og ni Kel Salazar. Ako man gani nang gipanghambog nila Roy nga ang akong edad kung inyo kong panguntan-on forever 25 gyud na. Di gyud ko sugot nga akong edad na nako karon kundi forever 25. Sunod ko na. Trip ko na, sir. Adjust lang mong birth year, no? Anyway, Roy, thank you kayo ha sa imong paghatag na mong higayon. I'm sure, you know guys, kani si Roy, di ni basta-basta na karon. Grabe, busy na kayo ni siya. Daghan kani siya mga shooting na ay Birch Tree, na ay Grab at Roy, na pasay unsa pa diha nga mga brands. Tanan, brands nga nagkinahanglan og Bisaya audience, wa na ilaing pangitaon kung di si Medyo Maldito. Kay siya ginay king of hugot sa una pero di na siya maghugot na kuno karon kay wa naman siya angay ikahugot kay nindot naman iyang love life or iyang life. Diba? So Roy, before I let you go, mangayo ko sa imong message para sa imong mga viewers nato dinhi ug sa imong mga supporters. Oy, nitiurok atong live daw pero kung ano tanaw sa mga ni-stay karon, daghang salamat ninyo guys. Thank you kayo pag-stay. Salamat sa suporta namong tanan. And I hope nga suportahan sa ninyo ang next episode sa Sikwati. Kay sure ko kadaghan sila mga interesting audience mga guest ani. So daghan mo mga chismis madunggan, mga spill, mga tea nga ipang spill. Thank you kayo guys. Thank you. Daghang salamat. Of course, Magstorya, daghang salamat tungod ninyo. Wala gyud ko diri like literal gyud na siya. So thank you kayo ninyo tanan. And muna to, daghang salamat sa mga ni-stay sa atong viewers nga natay 30,000 viewers. Thank you so much guys. Thank you kay Roy ha, and hopefully soon magkita-kita ta og magstorya gyapon ta og magsikwati gyapon ta, and hopefully sad musugot sad si Jasper nga ato sad isikwati dinhi sa Sikwati in the next few episodes nato sa Sikwati. Daghan salamat sa pag-uban kanamo ni Medyo Maldito sa makausab kada Sabado sa alas 7 sa gabi. Ang atong guest, sunod nga guest nato sa Sikwati, atong lisod-lisoron, kulikuton ug ukay-ukayon dinhi sa Sikwati. Atangin ninyo, i-announce na namo kinsa among next guest. Di mo magmahay, another interesting personality sa social media. So guys, daghan kaayong salamat sa atong pilot episode. Unya ayaw mo og kalimot, every Saturday na ni. Karon Monday lang nato gibuhat just because I really wanted nga si Roy o Medyo Maldito akong mag-guest sa pilot episode. But next time, every Saturday na 7 p.m. So daghan salamat guys. Ang pinaka bagong show sa Magstorya, ang Sikwati.